Nagingon ko kanina nga ang atong mga pagbasa hagit sa atong manunubos nga kita kinahanglan maging asin sa katawhan o kahayag sa katawhan. Kung mabantayan nato nga kini nga ebanghelyo karon, kasumpay pa ni diha sa ebanghelyo nga atong gibasa sa nakalipas nga Domingo, ang gitawag nato nga 8 Beatitudes. O dinhinini, particular nga paibalo sa atong manunubos, ang konsensya sa mga sumusunod sa iya, nga kinahanglang klaro kaayo, o murag siya og glass nga maging transparent diha sa atubangan sa mga tao. Nga kinahanglan kitang tanan, klaro kanato ang atong mga kinaiya, binuhatan nga ang tanan nga mga lihok nakapundar diha sa gugma, sa kaputli, sa pagrespeto o sa paging tangkod o tinuod sa atong mga aksyon o disposisyon sa kada adlaw nga pakiglambigit sa atong isig katao. Kini ang kinatibuk ang panawagan sa mga pagbasa karong Domingo, labi na jud ang atong ebanghelyo. Diha sa unang pagbasa sa sulat sa libro ni Propeta Isaías, gipakita nga diha sa kangit-ngit nga atong sagubang diha sa atong kinabuhi karon, sa atong kahimtang bisag sa luyo sa kalisod, walay paglaom, ang panawagan diha sa panagna ni Propeta Isaías nga kinahanglan kita paghiyapon ang tumutuo, ang mga Katoliko Romano, ang mga nagtuo sa Dios, ang mga nagdebosyon sa Santo Niño, sa tanan nga mga debosyon sa mahal nga Birhen. Kinahanglan kita ang kahayag sa katawhan. Kinahanglan kita ang maging source sa paglaom sa mga tao diha sa pinakasimpleng pagpuyo nga naata karong panahon. Og naingon ng unang pagbasa, diha niining kinabuhi atong gipahayag ang klaro nga intensyon sa Dios pinaagi sa mga maayong buhat nga maghatag kahayag sa katawhan. O kini nga maayong buhat nga maghatag kahayag sa katawhan, malipay ang Dios. Bisan siguro ang gamay lang nga gesture nga ikaw maghatag gamay kay tungod nga napakalanta mo ni ining tao na luoy kadayon. So wala na diskusyon sa atong una-una basig tao ni sa sindikato nagduol sa inyong sasakyan o nainangayo nga bata nga niwang kaayo, dili na kinahanglan magdebate kamo ni Mrs. nga tagaan ba o dili, kay basig sa sindikato ni. So, mao ka na ang hagit ka nato. Sa mga simpleng panghitabo, unsa nga atong disposisyon. Kung ikaw mag-reject, wala mo makuha ang chance. Pero kung ikaw maghatag na ang kalipay, bisang ginagmay la, kalipay nga gikan sa Dios. Mao kinagipahibalo sa unang pagbasa. Sa ebanghelyo o sa ikaduhang nga pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korento, kabalo mo nga ang taga-Korento pinalanggan ni San Pablo kay na siya unang suwat na ikaduhang suwat sa mga taga-Korento, tungod nga ang taga-Korento pobre kaayo, hinikawan sa kagamhanan tungod kay mga pobre ni nga mga tao. Diha sa akong pagmamalandong gabi sa ikaduhang nga pagbasahin ko, murag parokya sa San Vicente. Tag-as sa mga building, pero naa diha pagkadaghan sa mga pobre dinhi sa atong parokya. Ug mao kini ang pusod sa syudad. Pusod sa syudad. Akong giingon kay kung bisang didto ka gikan sa uptown, maadto ka sa South Terminal, pwede ka na moagi diri.
Gikan ka diri sa dapit sa Colon, paadto ka sa Tabonok, pwede ka na mag-shortcut diri nining lugar nato sa San Vicente. O kinahanglan sa mga ingon ng sitwasyon na ang hagit ka natong tanan. Sa ingon ni San Pablo diri, kinahanglan kamo nga mga taga-Korento na ay simple nga panginabuhi. O diha sa inyong simple nga kinabuhi na ang pagkamapainobsanon. O diha sa inyong pagkamapainobsanon, makasentro kaninyo ang kinaiya sa gilansang sa krus nga manunubos. The crucified Christ nga naa diha kinahanglan ang atong pagsalig sa iya. O diha niya ng higayuna maging buhi ang Espiritu sa Dios diha sa atong mga kasing-kasing. So makini ang pagpaybalo ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korento. Sa Ebanghelyo mo ka na atong giingon, hagit pa ni Jesus mismo nga kinahanglan kitang tanan nga sumusunod kaniya, nagaampo, nagatuo kaniya nga maging asin sa katawhan o kahayag sa tibuok kalibutan. Diya sa namalandong ko, ako nabasahan ang may tungod sa kinabuhi sa mga overseas Filipino workers. Yung kumakini ang kahayag nga kinahanglan ipahibalo sa mga tao. Ganiya kadlawon, pagbasa ko sa newspaper, nakita ko po dito, gi-uphold po ang kuan, mga overseas Filipino workers, nga sila mga modern missionaries. Mubagting na dayon sa akong huna og konsensya tungod kay misyonaryo ako. O nagpuyo ko sa misyon og 15 anyos o diha sa misyon dili lang ang mga Pilipino kundi ang 26 sub-Saharan nationalities na ay luxury para makapagserbisyo nining mga tao. 26 sub-Saharan countries nga nag-agi diha sa Libya tungod sa kalisod sa irang mga kahimtang dito sa ilang nasod, mo kalagiw o moadto sa Libya kay mosakay og bangka o boat padulong sa Italy, sa Europa. O ang uban malunod, mamatay. Pero ang ilang tinguha for greener pastures. Diha sa exposure sa mga sub-Saharan migrants, dili na mga ordinaryo nga tao. Pharmacist, nurse, lawyer, engineer, mga highly trained, mga professional sa ilang nasod, gikan sa Central Africa, gikan sa Ghana, Sierra Leone, sa giadtuan sa Santo Papa nato sa South Sudan, o gikan sa Democratic Republic of Congo, puro na may mag-migrate ngadto sa Europe via Tripoli, Libya, o dito masakay o Baruto. Tungod niya na, kay nagsilbi ko og 12 anyos sa Caritas dito sa North Africa, dili lang mga migrants, African migrants, kundi ang mga Pilipino. Ako nakita ang ilang kinabuhi. Kay sa kada tuyok sa mga lugar, ang akong pangitao ng mga Pilipino sa South Sudan, sa Central Africa, Democratic Republic of Congo, dito sa Sierra Leone, Angola, Mauritania, puro mga Pilipino. O dito mo makita sa simbahan. O sila ang maging kahayag sa mga museum nga simbahan. Gagamay na lang ang tao. Pero pag naay Pilipino, mukantagid ang mga Pilipino. Sa mga pamatanon nga niya karon, sige og practice og karaoke. O kung mahimo gitara. Kay pagabot sa gawas, wala iba mo nga kadangpan sa luyo sa mga problema, kundi ang simbahan.
o diha sa inyong pag-aktibo sa simbahan, makapaghatag og kahayag, kadasig sa simbahan, nga kung asa mo, mapa-Africa man o mapa-Europa. Nakasinati ko o kinabuhi sa pipila nga mga overseas Filipino workers sa Milan. 160,000 Filipinos kaniadtong 7 years ago. O dito mo makita ang problema nga ma-enkwentro sa atong mga overseas Filipino workers. Ang uban mugunit og tae. Mohilak sila kay baho ang tae. Pero paglipas sa mga panahon, mudagan sila kay ilang sa puhon ng tae. Kay tungod nga kini euro para sa kinabuhi sa mga caregiver ng mga overseas Filipino workers. Euro ni. Kay ilang timbangon. Pag namatay ang pasyente, muhilak sila. Kay tungod nga mawala na ang euro. $600, $800 per month mawala sa ila. O mangita na pod. So, ang kinabuhi sa mga overseas Filipino workers, kinahanglan tagaan natog bili, mga igsuon, mao kinang magbuhi sa kadaghanan. Kung nga akitay populasyon nga 100 plus million Pilipinos sa pagkakaroon, 110, 111. So, naatay daghan ng mga Pilipino, 11 million. More than 11 million, maabot pa siya og 13 million kay daghan ng mga undocumented. O kini nga milyones ng mga Pilipino, 10 million, 11 million na ay mga dependents. Nakabantay mo kung sino ang pinsang may mga parents, pamilya nga may overseas Filipino workers, dili lang 5 hangtod 6 ang musalig kaniya. Para sa tambal, para sa plite, para sa eskwela, para sa bayad sa tanan niya pang gastos. So, kuhaon mo kini nga overseas Filipino workers nga usa, butay pahibalo 5 hangtod 6 dayon ang mawalan og paglaom. Parehas sa gipatay, gi-rape, gipatay nga si Ranara dito sa Kuwait. Dili lang 6 ang dependents, kundi 10 sa ilang pamilya. Pero unsa nahitabo, gi-rape, nagmabdos, gipatay, gisunog. O ang posisyon sa gobyerno, imbestigahan pa. Sus, Ginoo ko, pagkaluyaho murag mga kuan, ulod, pag lumihok ang taga-gobyerno, imbestigahan pa. Butoy balo, layo sila sa kamatuoran sa kinabuhi sa mga overseas Filipino workers. 11 million. O maghatag ka nato og $32 million kada tuig. Pero nadungog ba ninyo ni sila nga gitagaan og importansya nga kini nga service industry mao kini ang nagbuhi sa atong nasod sa nakalipas nga pandemya. Dili ni tagaan importansya sa gobyerno. Sa didto ko kay tungod nga na ako higayon, luxury, makatuyok o makahimamat sa mga overseas Filipino workers sa Belgium, sa France, sa the Netherlands. Dili ako naghambog kaninyo, kundi akong ipakita ang konkreto nga kinasenatian nga ako mismo na ay hands-on diha sa kinabuhi sa mga overseas Filipino workers. Kabalo ko, mga daghan ng mga overseas Filipino workers nga mag-asawa dito, may asawa diri, pero dili na ang issue, kundi ang paghalad sa ilang kinabuhi para sa ilang pamilya o para sa nasod Pilipino. $32 billion. $1 million.
Ang among giduso kaniadto nga kinahanglan ang kada overseas Filipino workers may card nga kung siya magpadala og $1,000 sa Pilipinas kada buwan, pinakaminos, kinahanglan makakadawat siya og points, murag handyman, murag Robinsons, murag Gaisano, makatigom ka man lamang og points. Pero ang atong overseas Filipino workers, wala. Siya lang ang milking cow sa atong gobyerno. Milking cow. Kay aron, pag nagpauli na siya, o dili na mo balik, naa siya'y gamay nga pensyon, naa siya'y gamay nga matigom, tungod nining iyang pagsakripisyo dito sa gawas. Sa dito ko sa Libya ako nakita ang tanan ng mga medical workers, kay wala man domestic workers, makapadala ni sa Pilipinas sa napulo ka buwan, dili lang $1 million. 1 million pesos. So dako niya, no? Ang kasagaran dito, 10 years, 15 years, makapadala din sa Pilipinas, o ang gobyerno, sige lang dawat, walay kapital, walay singot, mudawat og tulyar, singot sa mga overseas Filipino workers, o gipistahan lang sa magkalain-lain nga mga bangko, magkalain-lain nga mga remittance center nga sila maging milyonaryo mo dato o gamay ang makadto sa pamilya sa mga overseas Filipino workers. Mga igsoon, kinahanglan ingon ata magtanaw sa ilang kinabuhi. Patya kining kinabuhi sa mga overseas Filipino workers nga 11 million, but paibalo kung naatay 110 million population, sobra sa katunga nga populasyon sa Pilipinas ang magdepende diri sa kita sa mga overseas Filipino workers. Kung kinsa sa inyo ang may mga overseas Filipino workers, ingna ako, Father, way kamatuuran ang imong gisulti. Pero kung tinuod ni, tabang kita, paghatag importansya sa trabaho, kinabuhi, sakripisyo sa mga overseas Filipino workers. Kay mao ni sila ang kahayag. Dili lang sa espiritual nga butang, kundi diha sa pang-ekonomiya, pang-sosyal nga kinabuhi. Mga igsoon, kung kita naghisgot sa nga kita ang asin o kahayag sa katawhan, kinahanglan makita diha sa atong kinabuhi ang sa kinabuhi, sa kamatuuran, hustisya diha sa atong katilingban. Hinaut pa unta nga nakapaghatag ako og pamalandong kaninyong tanan nga diha sa kinabuhi sa overseas Filipino workers, sila ang showcase sa gitawag natong hard work, perseverance, self-sacrifice, creativity sa mga Pilipino dito sa gawas. Sa trabaho, ang professionalism, ang talents, o diha sa pangrelihiyoso nga kinabuhi. Kay sila ang manguna dito sa Europa, sa Africa, para buhion ang simbahan. Para buhion ang simbahan. Hinaot po ito, nakapaghatag ko, hagit kaninyong tanan, nga makapagtutok kita og importante nga mga isyu diha sa atong katilingban. Nga wala latay, dili ta magpabiling nga way alimuhag sa nga nahitabo diha sa atong palibot. Kinabuhi sa mga vendors sa carbon, kinabuhi sa mga vendors diha sa Vicente Soto, nga naging kahayag o asin diha sa mga pobre nga mga pasyente o mga tao nga nangita og barato nga palaliton o makita dayon paggawas mo sa kalsada, pero wala ni tagaig bili sa kagamhanan. Diha kang rama, demolish, gabaan ni siya, gabaan ni mga igsuon. Kung karon siya mangurug-kurug, gabaan pa na,
Tungod nga wala siya pag-isip diha sa kinabuhi, nga nawala, panginabuhi nga nawala diha sa iyang desisyonan para i-demolish kining mga vendors. Ug mao kining dakong hagit kanatong tanan. Kita nga nagpuyo din sa San Vicente, makita nato ang tinuod nga kahimtang sa lipunang Cebu City nga naghandom maging Singapore. Pero tan-awan ninyo sa atong parokya kung kaya bang maging Singapore sa Cebu sa sulod sa 20 anyos. Sa ngalan samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.